talang agin inaw mo tantong obra akon. Di mo alam malmalpason. Sardan badaytan. Pero maam dahi ito analmentan. Sinatan. Tanaong umaakanyamon nga talagan. So, tiyan, annulment. Aguray ka lakay. Aguray ka. Sampay nga pirmaan dahi ito'y panunutam. Awan agluto, awan aglaba, awan aginaw, awan agdalos. No problem, bakit? Puro high-tech na giti gamit nito'y balayan. Aguray ka. Aguray ka. Dapi baga. Dahi ito'y balay kanya kon. Awan ti maalam. Ultimo anyaman nga arwatin lakay. Pati brief kanya kon. No problem, bakit? Ganoong pagyanak, subli akadayin ng kinitatangkaw. Aguray ka pa Tampay, bakit? Sige kwartata di bangko. Kanyak amin aja yun. Awan ti maalam. Ultimo binting. No problem, bakit? Ang pito takti buti ilan landok di tawin, no? Plus plastic, no? Kumporme di trabaho at kakwarta at bakit? Lakay, aguray ka pa Aji motor, aji lugan, kan amin nga sa nikwa, talong ka da bangkag kanyak amin aja yun, nawan maalam. Ulti mo may sapaso. No problem, bakit? Awan kagsinsina. Ilik na makawala ako. Ay, naapo. Ampay lakay. Nyati ko patay ka pa lang basbasa. Kanya ta. Di marriage contract tagarod bakit? Marriage contract. Lapo ka 3 oras mo nga basbasaan day ta. Kanya tibibiro ko niya. Dagar sarsarakak bakit? Anya nga rood di sarsarakam. Sarsarakak di expiry date na. Niya?